Di ko magluto karon. Wapo kinong luto lami kayo ni ba? Ay, abi, basta ko niya ang lutoon diri, abi. Protein niya kung butin ni sa kuang lula. Tanawa, uy! Malay ka diri lagi. Mana po ka diri ha? Dili na biya ni dula-dula ako na luto. Naluto na biya ko gato. Ayo, pasti na mo ka? Dili lagi, matanaw lagi ko. Na po ng tanaw-tanaw ni mo. Ni pagkawan, kurawo na sa di mo. Saka man ka. Pataka naman ka. O, tanawa rao, nagtakak-takang naman kay kadya. Pataka naman ka ba? O, pagkay na naandar ka ni nakalayo. Ay, sa paghilabot lagi. Kadali lang, pagsigawon sa nato ni. Basta tayo malutuan di ay. Magluto ko hotdog. Kaya gigutom ko. Wala kong ipagkaon ni mama dito. Ikawat na lang ako yung hotdog kung kiniyang butin. Wala, kabas mo no. Walay bad-bad sa gigutom kit. Basta ako gutom magluto jud ko. Kaya kabalo mong kumuluto. Patay lawa ko atuka. Pati lawunti ka. Pag maluto na ni, basta tabagi kong panit ha. Lagi, matabangon sa panit. Bantay kang dili ko ni mo tabangang panit ha. Kani may laming nga hotdog kit oh. Bipis with cheese. Ano na sis, bye? Alangan paran lami ang hotdog. Yahoo! Ala ko na, aso na ang kalahay ko padali. Ha? Gusto lagi day oh. Sabi-sabi ni Matika. Ay na yung pagamay. Ayog doon lang, ipapasok ka ha. Doon na lang, titik. Ayaw pa doon ha. Sabani ko pa nito. Panitigod sa isa. Sa mani, oy, kagaihan na ni, oy. Ikaw na panik, oy, dali ha. Iya ko rin panik, kinili mga kabalo oy. Sana all. Tang na ko ang nag-Dubai. Sadamay ka. Ibutangan ni mo dayon. Wala pa kita kabantay ka ni, mapasok ka na. Ayong duli, kaya mapasok ka. Biya ko, biya, ang binapasara, be. Tabangi ko glunod, Aray, basaan yun. Ayaw ilabay. Ana rao. Anak, boy na inay. Basilan, hagong na. Kami na kayo, ugaw. Awa dia. Oh, kainita pa dia ani mo luto na nandong ay. Ayaw dol dia. Diri ka sa kulikod, dira ka sa kulikod. Apin na maluto, bay. Oh, hapit na nakit, gamay na kayo nagkulang. Ayaw po kayo palabihin kay mapagod na. Ay, naluto man ikoy. Daw. Uy, luto na giday. Dabi ko sarabi ako hukad bin. Luto na giday ni Ostos. Lamian na ani oy. Wow! Tinder juicy kayo ni Kit ba? Dara. Ayaw gunitin niya. Kay init kayo niya ha. Ayaw gunitin na. Kay pasok yung kanang yun. Pawag-nawon sa na to na bago na to na kaonon. Hey! Ito na. Kaon naman kaghilaw. Makan na ko, oy. Dapat naman yung bataan ni mo kaon maghilaw. Bawal man na. Abala ka dyan. Basta watay isugo ang kaon kaghilaw. Ay, gaya ko, bi. Ulot na. Na, wapa kayo naluto tanan. Yurot na ni Muglanlan. Pauli dito sa inyo abi. Ayun na sige, tapok-tapok diri sa kuwam. Ikaw rin makaurot ba? Bisag wapa naluto. Kulitan ni mo, oy. Ako rito. Tira tagal na diri. Mahurot na na ako ang mga hotdog ang kong niluto. Ini, ay luto naman tanan. Muplastan ako dito sa kuwang kananan. Kani luto na kita tanan. Lamian na kayo anilang natin. Ay, balag walay kanon-kanon. Basta kayo dito kung makaon sa ako ang plastaranan. Nindot kitong plastaranan dito kay Landong. Tapos hangin. Tunak ko. Diri ko makaon. Diri kinailamisa plastar kayo. Ay! Sabi? Hindi tapaan. Kuya. Oo. Kuya. Nga naman si Chikoy. Ako tagaan o hotdog.
na bukan niya. Wala ko pa kaon niya. Iskot, gilis di koy ba? Bis ka gamay, waka tagay. Wala jud kuya, kuang natuta. Ay, uyas ako manghod, oy. Pero ayaw ka bala kakit. Ilugo na to. Tara! Biringkit, monikit! Unsa man ka? Unsa man ka? Uy! Ano tayo mga kakit? Ay, dili matang nga. Ikaon pa gani niya ang mga hilaw gani. Ati, magon na siya kuya. Tadawara, nangatik na daw ka. Di biya na mamakak ng bata. Takar mag-aatikon, magkainay mong mangudog. Itilaw mong hilaw god. Naurot mang gani. Mualibay kayo ka? Unsay naurot? Hasta mo lagi dagana lagi oh. Nakuhaon na din yun ang atili mo na inyo ha. Kuha mo na. Ako man luto na kuya. Oh, tanawara? Siya pag nagluto niya ikaw, ayahay ka na, kaon-kaon ra ka. Hindi ka manghatag sa iya ha? Dili mga tang gitagaan maguna ko na siya god. Ayaw lang guna ko akong hotdog. Ya, kaon ko rin, magbuti ka. Ano man, bupalag ka. Tara na kay, muli na tagin na nangatog ko ah. Mga tog na ko pa. Ay! Kaya na yun tayo. Magbili pa lang ka na kong lawas. Sige, Upawa ka!